adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong isgutan, ang ikatulong bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma uban sa ikaupat nga sugo. Atong tapuson karon ang pag-isgot sa ikaupat nga sugo sa Dios, nga mabasa sa Exodus Kapitulo 20, bersikulo 8, ngadto sa 11. Nagkanayon, hinamduman mo ang adlaw nga igpapahulay, aron sa pagbalaan ini. Sa unom kaadlaw, magbuhat ka, ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios. Niining adlawa, dili ka magbuhat, ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babay, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babay, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Kaysa unom kaadlaw gibuhat ni Hiuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito kaadlaw. Busa, gipanalanginan ni Hiuba ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Adunay daghan kaayong hisgutan niini nga sugo ug dili nato mahisgutan tanan niini nga programa. Ang atong hisgutan sa karon nga takna mao ang ubang mga pamaagi sa pagbantay niini nga sugo. Sa Isaiah Kapitulo 58 bersikulo 13 nagsulti, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan ug sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay nga usa ka kahimutan ug sa balaan ni Hiuba nga halangdon, ug mopasidungog kanini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga mga paagi, ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, ni manggasulti sa imong kaugalingon nga mga pulong. Niini nga pulong sa Dios pinaagi kang Isaias, atong masabtan nga niining adlawa alang tanan sa pagdaig sa Dios ang atong pagabuhaton, ipamulong ug bisan pa sa pagapaminawon. Ug ang pagbantay niini nga adlaw ikapito magsugod sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes hangtod sa pagsalop sa adlaw sa Sabado, sumala sa mabasa sa Leviticus Kapitulo 23, bersikulo 32. Mao kini ang paagi sa pag-ihap sa adlaw diha sa kasulatan, sugod pa sa simana sa paglalang sa kalibutan, sumala sa mabasa sa Genesis Kapitulo 1. Ug diha sa Leviticus 23, bersikulo 3, nagsulti kanato nga niining adlawa mao ang adlaw sa balaang panagtigom. Ug gani si Jesus nga atong Ginoo, samtang ni apasiya sa yuta, iyang nabatasan ang pag-adto sa sinagoga o simbahan sa ato pa, matag adlaw nga igpapahulay. Sa kapanahonan samtang si Ginoong Jesus ni apasayuta, adunay daghang mali nga mga pamaagi nga ginahimo sa mga Hudiyo sa ilang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Sama sa pagdili sa pagtabang sa uban, pagdili sa pag-ayo sa masakiton, pagdili sa pagbitbit ug bugat, uban pang maayong binuhatan, apan giisip nila kining sala. Busa, gibadlong sila ni Jesus ug gihimo ni Jesus kung unsaon pagbantay ang adlaw nga igpapahulay. Ug si Jesus misulti sa Mateo Kapitulo 12 bersikulo 12 nga uyon sa kasuguan ang pagbuhat ug maayo sa adlaw nga igpapahulay. Apan wala giusab ni Jesus kung unsang adlawa ang adlaw nga igpapahulay, sumala sa nabatasan niya. Ug mao kini ang ikapito nga adlaw sa semana, sumala sa sugo. Bisan pa sa panahon nga nakakayab na siya sa langit, ang mga apostoles kauban sa ubang magtutuo nagabantay sa gihapon sa ikapitong adlaw sa semana isip adlawng igpapahulay, sumala sa pagbantay ni Jesus nga muadto sa sinaguga. Mabasa kana nato sa libro sa Buhat sa mga Apostoles diha sa balaang kasulatan sa Bag-ong Tugon. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong bantayan ang adlawng igpapahulay
sumala sa gisulat sa tudlo sa Dios, diha sa papan nga bato ug labi na dinhi sa atong kasing-kasing isip iyang katawhan. Tungod kay kita magakalipay man sa pagbantay niini isip adlaw nga magadayeg sa Dios, gikan sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes hangtod sa pagsalop sa Sabado, atong isintro ang atong huna-huna, pagpanulti, pagginawi ug pagpili sa mga paminawon ulan taon diha sa pagdayeg kaniya ug pagtuon sa iyang pulong. Ug sumala sa nasulat sa ikaupat nga sugo, dili ta mag-inusara o alang lang kanato, kundili sa tanan nga anaa sulod sa atong Pinoy-anan. Ato kini matuman nga sugo sa Dios kanato kung atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios, sama sa awit ni David nga nagaingon, "Ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan." Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon, nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon, ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.